Kaya ko kayo bugat. Dagan kayo guys. Wah. Uang. Ano ito siya? Siyang bukal ang 5 kabuok guys. Nahulog yung isa. okay. Okay guys. Green on ah. Kilo at parotpot. Agay, kabuki. Ya, tekan. Guys, oh. Guys, Dito pa Monica to. guys, Subranan. parotpot. Naikuan guys, kanang budbud. Pud. Guys, naku isulti guys. Bili makakuha na punta guys. Makasadan-sadan na punta guys. Inana ba? Inana gyud guys. Mangita gyud paraan guys para dil mangita gyud para kay para mabuhi ta. Ito ara lang sila guys oh. Para lang sila nasa likdan sa ako. Dili tali mo ano. Kilo? Dili tamoy ka pa anak kay lakay na. Na kayo. Kamban dia pun. Nakasudaan na punta ani pa ba? Green on ah. Kilo at parotpot. Agay, kabuki. Ya, tekan. Guys, oh. Guys, Dito pa Monica to. guys, Subranan. parotpot. Naikuan guys, kanang budbud. Pud. Budbud. Isaw. Hindi lang kita naghalog para guyar pizza na lama oh. Ano ba? Isaw. Guys, paminaw na pud nato guys basig ni kuha. Makasadayon sudan gyud ta guys makanang makasabaw-sabaw. Buitan ko. Boy. Video nga buitan. Yes, buyan si Pugapo. Ang gamay. Gamay. Ang kay sayang, mahalon ba yan ang isda? Dani nang bagi dito. Bako. Dako. Guys, dako kayo guys. Ay, Okay. Kaya ko kayo bugat. Dagan kayo guys. Wah. Umunita rin. Dari ko wala sa buranan. Na ada. Di ko sa buat Tigulang ako naman ka. Guys, tigulang naman kayo. Tigulang Tigulang na kayo. Oh. Video. Nama tindon ba? Kung usabot ako siya. Papa, tigulang. Papa, tigulang ng look. Oh. Pasayan. Pasayan. Niwang tabang.
daghan naman. Daghay isda pon. Oh, daghan oh. Daghan kayo? Natamban, tamban na. Pon. Lucy. Tamban na. Puntag 50 kilo na. Balik ka na sa kwan. 50 kilo na. Ano yung bigat po sa tubig? Ako lang pa. Wala ko pa, wala pa. Ayaw man. Nasya. Tamban sa suba na. Pang, kwan guys. Tamban! Tamban mo din ha, Tamban mo diya. Sinta ang kilo. Ano ka may sulugan? Kwan, kilo. Oh, wow. Guys, kakuha si Papa guys. Wow. Diri ay pa. Ano ito siya? Tingnan mo na siya. Yan po yung duko pang malayo. Alaw mo. Ba't ilaw mo ni gamay na naman siyang bukal. 5 kabuok guys. Nahulong isa. Okay. Dito.